Ipatuman ang temporary traffic scheme sa Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration sulod sa usa ka bulan sa pipila ka dalan duol sa COMELEC 2nd District Office sa syudad kini alang sa umaabot nga eleksyon. Kung unsa nga mga dalan ang apektado atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Gianunsyo karon sa Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City LGU ang ipatumang temporary traffic scheme sa pipila ka dalan sa downtown area sulod sa usa ka bulan. Magpatuman og temporary full lane closure sa Burgos Street padulong sa Gomez ug Cruz Taal Streets. Temporary reverse flow of traffic sa Cruz Taal Street gikan sa Burgos hangtod Capistrano Street. Temporary no parking sa right side sa Cruz Taal Street gikan Burgos hangtod Capistrano Street ug temporary no entry sa Cruz Taal gikan Capistrano hangtod Burgos Street. Among traffic scheme magsugod April 30 hangtod May 30 ning tuiga. Kaning activities nato is purely election related to give way sa safety and security nato nga mga matters, at the same time to give way no para mas mapadali ang katong mga equipments nato kung gani na atay mga needed nga kailangan agian yang dapita. Sumala sa RTA, mobalik sa normal ang traffic scheme sa mga nasangpit nga dalan human ang Mayo 30. Mag-deploy sab mga barikada, lakip na RTA personnel sa mga nasangpit nga dalan aron mapatuman ang traffic scheme ug dili makabalda sa mga lihukonon sa COMELEC 2nd District Office nga anaa duol sa lugar. As per executive order no kay na-issuehan naman ni siya. So tanan nga that's why gihanyo pod nato no nga sa tanan nga mga kaigsunan nato nga katong mo fail lugar og sunod no sa atong giset forth nga traffic scheme is subjected to traffic violation gyapon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.